karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapahan. Sabrina, ikutawan ti kagatas. Sorry kay kayo, Rodel, ha? Sabrina, pagbuot sa Ginoo nga may tabog kini sa atong anak. Dili, Rodel. Sabrina, Pagbuot kini sa demonyo. Sabrina, Ang demonyo ang nakaingon ni Rodel. unsa ko na kimong gipanulti? May mikuha na ako sa sapa. Unsa? Kung nadapadayon kong ospital, dili tingali makuha ang akong kisapak. Unsa? Pero gibutang ko niya sa layo. Layo? Unsa magdiing? Unsa magdinatabo nimo, Sabrina? Diin ka man. Ngano man ka sa sapa? Daghan mi nangita nimo. Pero wa ka sa sapa. Unsa magdinatabo nimo, Sabrina? Nagsubay ko sa mga tunog paingon sa sapa. Paingon gid sa sapa kini mga tunog. Kang Rodel kaning tunog. Gibato ka? Oh, naigo ko sa agtang. Unya? Og sa sunod kong pagkamat kong buod, hayag na. Og diha na ko sa usa ka payag. Unsa? Payag nga way mga butang. Nagigda ko sa lantay og ako rang usa. May tao nga midani mo sa payag? Mao nga milakaw ko. Taas nang akong nalakaw. Og sa diyang nakita ko na ang kakahuyan sa sapa. Sa sapa sa banlot. Nalipong ko. Huwag nakuyapan. Diin man ka makuyap eh. Sa daan, ibabaw sa sapa sa banlot. Unsa? Doon sa yuta sa mga palasyo? Ha? Unsa pa imong hinumduman, Sabrina? Dinin ako sa ospital sa pagkamatngon ko og buot. Matod pa sa mga taga-hospital. Mga tindero na sa merkado ang midani mo din eh. Kinakit ang kanila daplin sa daan nga nagbuyod og nagkaduko. Pero dito ko sa ibabaw sa sapa makuyapi. Nganong naabot man ko sa daplin sa karsada? Posible nga may kamang ka. Posible nga may mihatod ako sa daplin sa karsada aron makitaan ko og mga tao. Sir Rodel? Niyan ang thermos nga imong gipakuha sa bay. Salamat, Ana. Paulan ang una sabay. Manay Carding? Oh, kumusta naman sa ospital, ha? Mabuhi ba yun ang asawa sa akong anak, Ana? Mabuhi siya, madam. Update na gamay si Ma'am Sabrina. Nakuha yun ang bata? Oh, madam. Misulti naman ko ninyo, anak, diba? Nga nakuhaan gid si Ma'am Sabrina. Ang bata ang bayad sa ilang mga saha. Pero di naman yun dahil si Ma'am Sabrina, ana, ha? Manawa man siya sa sapa sa atong pagpangita. Dito siya sa usa ka payak. Unsa? Payag? Nagunsa man ang kanahan sa payag? Nagpahayahay siya? Nadisgrasya ko na siya, madam. Matod pa ni Sir Rodel. Misulti si Ma'am Sabrina niya nga may mibato niya sa sapa sa badlot. Og naigo siya sa o. Mauday nga misinggit siya. Ma'am Sabrina!
Ma'am! Ma'am! Ma'am Sabrina, naunsa mo ka, ma'am! Pero may singgit mo ka, ma'am! Gibato na siya. Pero, ang anong kalit man siyang nawa nga, imo man ka dayon siyang gipangita manoy. Mausad na nga akong nahibog nga gayo kay. Midagan na yun ko paingon sa ubos sa diyang nabati ko ang singgit ng Sabrina. Pero, wa na siya sa ubos. Wa ka magtinanga sa pagpangita niya? Wa sa madam, oy. Pero, Unsay pero karding? Kwan, Unsay pero lagi? may kimbara ba gamay sa kilid sa sapa? Wa ka siya maligi dito niya. Wa na namo makit eh. Pero, dito na siya spayag niya ng pagkabuntag. Buti pa sabot. Nga doon ay may kuha ni Ma'am Sabrina dito sa sapa. Og midani niya sa payag. Klaro kayo nga may mikuha nimo sa sapa. Ug midani mo sa payag. Gusto ka? Ug sa dihang nga kuyapan ka. Amang tao, mao sa bang midani mo sa daplin sa kasada. Kung mo na, dili siya dautan. Ang tao nga may ugat nako sa sapa sa dihang naligid ko. Mo'y miluwas nako. Kisa mo sa mga mibato nimo? Posible sab nga lain ang mibato nimo. Ug lain usab ang miluwas nimo. Milabad ang akong oro, Del. Paway na, Sabrina. Unya na nato una-una ang natabo nimo. Hain ang panyo, Rodel. Panyo? Ang panyong puti. Anakit anak kong panyong puti sa Casa Albor Uno. Tuwa sabay. Wala. Hay naman ang panyo nga nakita ni Ma'am Sabrina. Panyong puti? Madam. May panyong puti nga nakitaan si Ma'am Sabrina dito sa nasunog kabay. Hay naman to. Kini ba, Manoy? Mao na. Di mo na naman nakita eh. Dito sa bangko sa gawa sa kwarto nila ni Ma'am Sabrina o Sir Rodel. Iya din lang nabutang dito. Biambe ko no, pakit ako anang maong panyo. Ni Madam o. Oh, Madam? Naunsa ka, madam? Anong gitutukam na nimo ang panyo bayo? sunuga! Sunuga ka ng panyo ah! Unsa? Panyo ka na sa demonyo! Madam, nakailaki ni maong panyo. Oh! Panyo ka na sa demonyo kung amahan! Unsa? Madam, nga nang gutaw na kaila man ka sa panyo sa mga amahan nga dugay naman siya namatay. May burda nga inisyal ka ng maong panyo. Tanawa sa sidsid! Madam, si burda ini maong panyo. Nahinumdum ka pa? Ar! Ar? Ang buot ipasabot! Romero Rima! Manoy, gusto gits, madam. May burda nga, double capital R kining sidsid sa panyong puti. Ilabay ka na! Sunuga ka na ninyo! Ipalayo ka na nako! Oh, madam. Dili mahimong magdaka mo og mga butang nga gikan sa demonyo! Dili mahimo! Nausa ba mo mga tawhana mo? Dili pa mo magmatgon! Kinahanglan masunog ang tanang mga butang sa akong amahan! Bisan unsa nga butang! Kaya ba o kini ang magdagdi malas ni Inibaya! Ako pa ka ni sunugo ng panyong puti, no? Ada. Awig sa man ang panyo nga ibong dibutang sa yuta. Panyong puti nga nakita ni Ma'am Sabrina sa atbang sa buong tudlo. Ipasunog mo ni Madam Mercy. Ug nanong iya man nang ipasunog. Matod niya, lo. Panyo ko ni siyang amahan. Ni Don Romero Rema. Og, sa akong tanaw, murag tinuod na niyang gisulti. Kinahibawa man siya nga may borda nga initial RR ang gisidsid ining panyo. Tanawa gani, lo. Nagsultis tinuod si madam. Lo,
Unsa man? Hmm? Angay kang ako ni sunugon. Ayaw! Ayaw! Ambi ka ng maong panyo. Ako'y tago, ana. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!